Mga boss, good morning. Karon nga buntag, mao ni ang schedule nako sa kuang pagtukod o gamayng struktura or gamay nga building para sa ah, plano namo nga magtukod o gamay nga negosyo no sa atubangan sa amo ang balay. Um, Ginagmay ra siya mga boss pero at least na tay makuhaan o mga ginagmay ra pod nga income no. Ang importante karon nga panahon is bisa ginagmay mong income pero na kay ma-generate no sa matag adlaw and then dumagan pa yun sa inyo ang pagpaning kamot no, pagpanarbaho. So ako na kayo ang tabang sa mga boss. So karon pod nga buntag akong ipakita sa inyo ang mga materialis nga ako ang napalit atong miaging adlaw. So ginagmay ra siya pero siguro sa sunod nga mga adlaw basig man dungagan. Depende sa ato ang budget. No, kay kabalo man ta karon nga mahal na pud kayong mga materialis. Dili lang ang presyo sa bugas sumay ang ni mahal. No? Okay, so akong ipakita ang mga materialis sa inyo ha mga boss. Mga boss, mo ni ang buhaton karon no, ibuhat karon. Amo ang ginaguba ang daan nga struktura kay ibo ra kayo ang atop and then amo ang i-renovate amo ang patasan gamay kay para nindot siya tanawon then among gipangguba sa daan ang mga atop ang uban nga mga materialis sa daan nga building. Kita ko dito sa at least makatag po o gamay nga motivation and encouragement sa atong na mga pangunahon na may tungod sa negosyo. Kaya ginagmay nga negosyo at least aduna tayo makita nga ato ang ginagmay po nga income. Kay sayang po ang panahon na ato alang ipalabay. Then daghan man kay nga opportunity. So ato ang i-try o grab ang mga opportunities na magtukod o gamay nga mga negosyo.